Gibutyag sa pag-asa nga bisan pa sa nasinating mga ginagmayng pag-uwan-uwan, magsugod na ang El Nino nga gikahadlukan. Gikahadlukan tungod kay sa kainit nga dala niini, kasagarang lugar dili makasinati og uwan. Mangliki ang mga basakan ug magkalisod na ang mga nanghumayan. Dinis Bohol, humay mo'y gisaligan nga pagkaon sa mga katawhan. Ikaduha na ang mais ug mga lagutmon. Apan kasagaran sa mga tanom, sa huwaw patyon. Ang mga duma na lang nga makasungasong sa kainit nga sa ubang pananom makapagtong. Kung walay namani ang mga humayan, unsa naman lay atong kabuhian? Sigon sa mga tinugyanan, mahimong mubalik sa kamote, saging, ubi, bulanghoy, palaw ug karlan. Gani gisugyot sa Provincial Agriculturist's Office, kining mga matang sa lagutmon sa mga katiguangan kanunay na nga nasuwayan. Sa panahon sa mga tinglisod kaniadto, gawas sa nahinganlan sa unahan, aduna pay apale, ihas nga ubi nga ginganlan og bot, ihas nga gabi nga ginganlag kuot, baliakag, palaw, ug gani ang gilungag nga kulo kun itunlob sa latik, lami kayo. Kung gutom na ang ikatubang, ang mag-inarte og tapuan, mutanom sa mga lagutmon aw magkutoy ang tiyan. Gikan diris daw sa Tilite Market, baligyaanan sa mga duma og lagutmon alang sa maayong balita Central Visayas. Ray Anthony Chu, PIA Bohol.